Maayong gabi sa tanang mga kaigsuunan o kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang nagasunod sa atong mga buluhaton Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Galatians chapter 6 verse 2 and then Galatians chapter 6 verse 5. Unahon ako og basa ang Galatians chapter 6 verse 2. Ang giingon dinhi: Dad-an ninyo ang mga palas-unon sa usag-usa ug sa ingon natuman ninyo ang kasuguan ni Kristo. Ang giingon pod sa Galatians chapter 2 verse 5, tungod kay ang matag tawo kinahanglang magdala sa iyang kaugalingong palas-unon. May the Lord bless the short meditation of His Word at this moment. Adunay mga burdens, mga kaigsuunan nga maklasify nato as knapsack burden or backpack burden nga kaya natong pasunon nga naginusara. So ang matag usa ka nato sa matag adlaw do nagyoy gi-provide ang Ginoo sa tua nga mga backpack burdens ug necessary kana tungod kay dili gusto sa Ginoo nga magsalig kita sa atong kaugalingon, nga magkinabuhi kita nga independent gikan kaniya. Mao nga from time to time gipadadaan kita sa Ginoo og mga backpack burdens nga kinahanglan natong pasanon mag-inusara uban sa grasya sa Ginoo. So ang purpose ni ining mga butanga aron kita mo dangop sa Ginoo diha sa mga pagampo, mo konsulta sa iyang pulong, mo apply sa mga principles nga nahasulat sa pulong sa Ginoo. Pero do nagyoy mga palas-anunon nga maklasify nga boulder burden. Ang pasabot ni ining boulder, dako kayo nga bato nga gi-provide sa Ginoo nga dili nato kayang pasanon nga naginusara. Nga ang purpose gyud sa Ginoo nga ang mga kaigsuunan sulod sa iglesia, sulod sa iyang gingharian magtinabangay. Muna kini giingon sa Galatians chapter 6 verse 2, dad-an ninyo ang mga palas-anunon sa usag-usa ug sa ingon natuman ninyo ang kasuguan ni Kristo. Carry one another's burdens. Pero ang giingon diri sa Galatians 6:5, tungod kay ang matag tawo kinahanglang magdala sa iyang kaugalingong palas-anunon. Subot pasabot, dunay mga backpack burdens that are given by God in order to make us depend on Him at all times. Kaya natong pasunon nga naginusara, pero dunay mga boulder burdens, dako kayong bato. Murag gakalot ka og atabay nga di ka maka-proceed sa pagkalot sa atabay kay dunay nakabara nga dako kayong bato, and you cannot carry that alone. You cannot lift that alone. Nga kinahanglan ka og mga kauban nga muarsa ni ana nga bato aron matangtang. So ingon ana pod ang mga boulder burdens sa atong kinabuhi nga gi-provide sa Ginoo. Ang purpose aron kita mutawag kaniya together. Sama-sama kung sa Tagalog pa kitang tanan unya magtinabangay sa usag-usa and thereby fulfilling the law of Christ. Natuman nato ang kasuguan sa Ginoo, natuman nato ang gipangayo sa gugma sa Dios. So hinaot nga well-rounded ang One Voice Christian Fellowship ug maingon mo usab ang Herald of Grace Covenant Bible Church mahimong well-rounded. We are equipped by the Word of God to carry our individual burdens and to depend on Him at all times. But at the same time, we should exercise mutual care, mutual concern, mutual accountability by helping one another in carrying the burden of the brethren. Pinagi sa pag-ampo, pinagi sa pag-extend og practical nga tabang, and thereby fulfilling the law of Christ. Natuman nato ang kasuguan ni Kristo. Nahimaya ang Ginoo kung ang mga tinun-an niya naghinigugmaay sa usag-usa ug nagtinabangay sa usag-usa. Kining prayer meeting nato every week, kining pag-ampo alang sa usag-usa, this is one way of fulfilling this command of carrying one another's burden. Hinaot nga ato kining buhaton nga aduna gayoy kalipay sa atong kasing-kasing. Ug mo kini ang panimalay sa Ginoo, nagtinabangay nga tininud-anay gayud kaayo nga tabang nga wala nang winta sa usag-usa, but we help and we carry one another's burden. May the Lord enable us to do it. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo nining taknaa
Ug among gipangayo nga ma-apply kini sa iglesia diin nimo kami gibutang, ma-apply sa buluhaton, O God, ug mahibaw-an sa kalibutan that we are your disciples. Ug tabangi kami sa mga pag-ampo ning takna sa kagabhion. This is one way of carrying one another's burden. Salamat o Dios. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.